Hi sa imuha diha, Ma'am Janjat Ganob Inding. Maayong adlaw ingon man usab sa tanan natong mga viewers, tanan natong mga followers and non-followers. Hello sa inyong tanan, maayong adlaw. Manghinaot ko nga naa mo dias maayong kahimtang naglantaw ani akong video no. Kay ako diri makita man gyud ninyo sa akong video nga dili man maayo akong kahimtang pero nagpadayon gihapon ko. Nakigbisog gihapon ko og madasigon gihapon kung mopadayon sa adlaw-adlaw nga pagpaningkamot sa kinabuhi. Okay, sumato dire sa iyahang comment no, na proud siya sa ako kay bisan pa man sa akong sitwasyon, daghan kuno kog mga nabuhat dire sulod sa akong panimalay, akong gamay nga payag. Kay siya kuno bisan og lingkod dili niya mabuhat. So Ma'am Janjat, wa ko kahibaw kung unsa imong sitwasyon diha, kung unsa kalisod imong sitwasyon, kung ano nga dili ka bisan makalingkod man lang. Mao ni akong giingon nga gusto kaayo kong makahatag inspirasyon o kadasig sa mga sama nakog sitwasyon. So si Ma'am Janjat dili man siya makabuhat-buhat kay lagi kuno maglisod siya bisan paglingkod, pero sa pagtan-aw niya sa akong mga video, makatabang ni nga madasig siya. Makatabang akong video sa iyaha nga maningkamot sab siya bisan makalingkod man lang, di ba? Mao na akong giingon nga gusto kaayo kong mahatagag kadasig ba ang mga naglisod na pod sa ilahang sitwasyon, ang mga sama nako nga bisan og lisod atong sitwasyon pero naagyapon tay mabuhat. Gusto nako nga ipakita sa inyo nga bisan og lisod kaayong atong kahimtang, bisan og dili ta kalakaw, bisan og maglugos ta diha og lingkod, pero naagyapon tay mabuhat. Kung ako lang sa ako ang sitwasyon no, sa sinugdanan naglisod gyud ko. Kay sa makalakaw pa ko daghan kay kog mga butang nga mabuhat, pero sa karon nga dili na ko makalakaw, makaingon jud ko nga dako na gid kay kog kakulangon tungod kay sukad pa lang sa bata pakukubihan na gid kaayo ko. Dili ko ganahan ba maglantaw sa among balay nga hugaw, kalat, kanang daghan kay mga sa gabal sa akong pananaw, dili ko ganahan ana. Gusto na ko hapsay akong balay bisan pangit or gamay ang akohang balay, ang akong payag, at least hinlo mao na nga magkugi gyud kog lihok-lihok bisan pa man gani og usahay na ako'y pamation sa lawas, mahilantan baka ko or magdysmenorrhea. Like now nga nagdysmenorrhea ko kay niabtan ko sa akong binuwang sakit isip babae, so nagdysmenorrhea ko karon, pero lihok gihapon ko no, naningkamot gihapon kog makalaba, makapanghinlo bisan man tuod og na ako'y mga mood swings kay sa ako nang giingon dysmenorrheahon man ko. Mao na nga gusto na kong ipakita sa inyo nga dili babag ang ato ang sitwasyon para naagyapon tay mabuhat, nga bisan sa atong sitwasyon maningkamot gihapon ta, nga makatabang ta, nga dili bitaw ingon nga pabigat na gyud kaayo ta. Mao na nga sa imuha diha Ma'am Janjat, manghinaot ko nga moabot ang time nga kaya na pud nimong maglihok-lihok sama sa ako sa tanang nagtan-aw ani ako ang video no, sa tanan ako mga followers din and non-followers nga mga naglisod sa ilang sitwasyon, paningkamot lang gyud kutob sa makaya lang nato no, dasig lang kita permente og maningkamot tataman sa makaya. Mao lang na, daghang salamat.